dito. Adi yun. Nataguyan gini na wala. Gugot ka ayos siya. Jup ka jelana. Balian dagan? Okay ra ko ra. Sa budlan waterfall sa. Lagot sa diri. Ano gani? Anyway, basta na daan. Dili naman da mahalo ka na kay musuri kita gwadan. Mao na. Okay. Nawala. Wala ulo. Sindirelo na, sindirelo. Oh, ako man, gawin natin dito lang. Dam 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 dam. Shikala pala. Ang 59ers. Negatif na diyan oh. Batay. Hold up. Tara, pressing. Giga mangihit sa buwan. Pinasandig-sandig lang. Mga bino mag-apil post ka ta pinag-video niyo. Sige. Hoy. Lapok? Slide ka? Oo. Uy. Grabe gitu siya pagka-disgrasya niya. Puro tubo. Grabe ito, kinabungi ito siya. Grabe gitong disgrasya hagit. No? Grabe gitong disgrasya kay nangapaut siya, nabungi gid siya gud. Grabe lagi. Sama to siya. Grabe. Ha? Grabe. Grabe daghan siya samad abot dire. Masa ulan di kayo sa lugsong ko. Hi guys. Hi guys. Racist kayo? Hi guys. Pagdating sa diarrhea at mga simptomas
tari ba oy? Arang ganang urong mo. Gani hari yung nindot kang view. Dapat tam kita taghawan-hawan. Nindot kayo eh. Kita taghawan-hawan. Muna ni. Inyo man gituyuan. Inyo man gining gituyuan. No? Nga, galis nga kang ilong. Mulang. Mo mi gituyuan. Kisa mi nagpa-picture be, nagpa-solo. Kisa na? Agoy. Dati photographer oh. Puni ko an behind the scene by Lloydie. Grabihan nga photographer oy. Sir Joel. Wa ko gilabtan gabi Sir Jo ha. Wa ko gilabtan kagabi. Wah, nihiram ba ka? Niliang oh. Biktik ra. Behave. Bet, ano na to ng kids sa libe? Ang praktisado? Ay mo din eh. Duto balik sa. Liliang ko nag-jogging oy. The best.
Araling last day, araw. Ano Lloyd eh? Ano to? Nakuha ko? Oh. Okay na mo dalo yo? Tara, kaos na rin! Datar mo ikaw, tubig! Okay. May kita wag deja vu. Sakit niya puro kuntil. Lagi. Ha? Lagi something. Ayaw! Ikaw Lloyd, baldito ka! Dili siya sakit akong tuhod. Akong muscles ba, magluyat. Pagtak, diri, ako, tanan no, purag
Hisgot tag view. Mag-hisgot tag view. Gila, dago. Social distancing. Taga.